Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Upat ang patay, lakip ang usa ka kapitan, samtang 12 ang samdan nga pulos miyembro sa usa ka organisasyon sa simbahan human nahulog sa spillway ang gisakyang rescue vehicle sa Libertad, Zamboanga del Norte. Ani ang detalye. Gamit ang usa ka payloader, malampuson nga na-rescue kining usa ka rescue vehicle sa Dapitan River, Barangay El Paraiso, La Libertad, Zamboanga del Norte, banda alas 6 Lunes sa gabi. Kini diyang nadisgrasya ang maong sakyanan nga iya sa MDRRMO Dumingag sa Zamboanga del Sur, human miagi sa spillway sa maong suba, banda alas 3 sa hapon sa susamang adlaw. Duna kini 16 nga sakay kinsa mga miyembro sa usa ka organisasyon sa simbahan. Gilayon silang girescue sa otoridad. Sa maong ihap, 12 ang samdan nga padayong gipatambalan sa ospital. Apan upat ang patay nga gilangkuban sa 37 anyos nga lalaki kinsa kapitan sa usa ka barangay sa Dumingag. 11 anyos nga anak nga lalaki niini ug laing duha ka mga babayi nga kabanay sa kapitan. Sa investigasyon sa kapulisan, gikan sa usa ka fellowship activity ang mga biktima sa Calamba, Misamis Occidental ug pauli na sa lungsod sa Dumingag. Sumala sa ubang residente, nangita matud pa og shortcut nga dalan ang driver sa maong sakyanan busa miagi kini sa maong spillway sa maong lugar nga gihitabuan. Kato nga time, murag pauli na sila. Nanguta na sila nga ahang shortcut, so gitudluan sila dito na padulong sa mutya, makasunubo lang natagis sila sa baha. Baha ginakapas nila sir. Apan matud sa PRO9, daan ang taas ang tubig sa maong lugar nga tungod matud pa sa mga pag-ulan diyang milabang ang maong sakyanan. Posibleng mao matud pa kini ang hinungdan sa pagkahulog o pagkaanod sa sakyanan. Nang dumating sila sir dun sa spillway, dun sa Libertad, medyo mataas na yung tubig. Pero siguro akala ng driver kaya lang. Nag-gamble siya na dumaan. According sa report na natanggap natin, habang dumadaan siya sa spillway dahil sa lakas ng current, nahulog yung isang gulong niya sa spillway hanggang sa nahulog na nga sir yung buong sasakyan. Naanod sila. Napauli na ang mga survivor lakip ang patayng lawas sa mga biktima sa lungsod sa Dumingag. Anaa-nasab sa kustodiya sa kapulisan ang lalaking driver sa maong sakyanan alang sa investigasyon. Ginasulayan pa kini nga makuha og pahayag sa GMA Regional TV1 Mindanao. Samtang gipaklaro sa MDRRMO Dumingag nga dunay pagtugot sa LGU ang pagpagamit sa mga rescue vehicle sa mga biktima. Kato si Kapitan, mo imiduol diri nga moanyo. Mogamit sila to rescue vehicle kay motambong og fellowship, 2 days fellowship dito sa Calamba. Nay pagtugot to, nato sila request letter legal ang pagbiyahe ato. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.